adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. O Diyos, di ko hinihiling sa iba na tratuhin ako ng maayos o pagtiisan. Ni maintindihan nila ako o sang-ayon na nila ako. Tanging hiling ko lang ay ibigin ka sa puso ko ng may malinis na budhi at mabalagay ang puso ko. Nais ko lang kumilos ayon sa pag-ibig ng puso ko sa iyo. Hinihiling ko lang na paglingkuran ka ng may tunay na puso't katotohanan. Walang ibang hiling kundi gawin ang kalooban mo habang nabubuhay, at gawin lahat ng ginagawa ko ayon sa kalooban mo. Di ko hinihiling na purihin ng iba o tingalain nila ako. Hiling ko lang mula sa puso na mapalugod kita, at hiling ko lang na maisagawa ko ang katotohanan nang sa gayon ay mabigyan kita ng kasiyahan. Nais ko lang kumilos ayon sa pag-ibig ng puso ko sa iyo. Hinihiling ko lang na paglingkuran ka ng may tunay na puso't katotohanan. Walang ibang hiling kundi gawin ang kalooban mo habang nabubuhay, at gawin lahat ng ginagawa ko ayon sa kalooban mo. Ginagampanan kong tungkulin ng tapat, at bagamat ako'y hangal at mababang kakayahan, alam na alam kong kaibig-ibig ka, at handa akong ilaan sa iyo ang lahat sa akin. Nais ko lang ug kaluoy mo ay ginutuban, ikutan mo tibuok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbangon. Ikaw nagpaminaw sa Shine FM 101.3, non-commercial community Christian radio station. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa Shine FM, adunay kadaugan. Sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko.
o kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, ngagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong gabi, mayong pakiguban, welcome sa atong programang Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin sa matag usa sa ato karong nga panaguban, ato ning sugdan alihan sa pagduol ngadto sa tuboy nga Dios, ug akong gihangyo matag usa sa pagampo ug pagdaig ug paghatod ug mga pagpasalamat sa atong buhing Dios. Magampo kita. Amahan na mo nga Dios nga makagagahom. Salamat o Dios sa kadaugan o sa kalampusan. Salamat o Dios sa imong proteksyon nga among nasinatian sa tibok adlaw nga imong gihahatag gidugang sa among kinabuhi. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo nga imo kaming gisuplayan ug padayon mo kaming giatiman ug padayon mo kaming gipanguluhan sa amo ang pagbuhat sa amo ang paggamit sa tanan nga niya kanamo sa paagi nga ikaw ang Dios na pataas na pasidunggan. Sa amo na usab karon nga panag-uban, amahan, amo kang pasalamatan ug amo kang daygon pasidunggan sa imong pagkamaayo. Padayon ka o Dios nga magapanulti sa among kinabuhi. Padayon ka magasugilon Ginoo sa angay namo magkatunan ug mahinumduman nga mga pulong samtang naapamis kalibutan. I declare blessing right now sa matag usa, amahan, nga makadungog makabati sa imong mga pulong sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Maayong gabi, maayong pagpaminaw sa tanan to mga kaigsuonan nga nakasunod na sa ato ang programa. Ang magpabili ang punong mo, dili maus. Maayong pagpaminaw sa ato ang mga soking tigpaminaw, mga pinanggang mga listeners sa Shine FM 101.3. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin sa tanan. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga kita iyang gitaga kadaugan, gitagaan kitag kalampusan, atong hinumduman ang tanan nga atong naangko na dawat nagamit sa atong pagpuyo nining kalibutana nining adlaw, ato gayong hinumduman kanang tanan gikan sa Dios. Okay, maayong pagpaminaw, maayong pagpanihapon sa uban. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Shirley Tomaudos. Mayong gabi, Pastor Gideon Candelario og sa tanang viewers. God bless us all. Unusog balot apan ng limbaso, wa mahuti kuso, tunog ug bagyo sa Mayong pakiguban ni Jimel Reyes. Mayong gabi, Pastor, watching from Batangas. Si Brother Emilio Gabugos, maayong gabi, Pastor, og sa tanang naminaw. Pwede request awit magalangit, Pastor. Laho tayo, salamat gid, Pastor. God bless gikan ni Jimel Reyes. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Rigidor Arabis. Maayong gabi, Pastor, og sa imong pamilya. Dalaygon ang buhing Dios sa kanunay. God bless. Si Jesus Reigns, Pastor Raul, maayong gabi, Pastor. Matod pa, maayong gabi, Pastor. To God be the glory, kay nakalantaw na pod ko sa live nimo og makapaminaw na pod og pulong sa Ginoo. Ang Dios magapanalangin, pagdugang kaalam gikan sa Dios. Pinaagi sa iyang pinaagi sa iyang gahom og himaya. Amen. Hallelujah. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban ninyo diha, Pastor Raul. Mayong pagpaminaw, mayong pagiguban ni Jennifer Ansinso. Mayong gabi, Pastor, ready na pod mi maminaw sa pulong sa atong Ginoo. Kigikan sa tanghaligi, Talibon, Bohol. Good morning ni Jennifer Asensio. Pwede request kog song Siya Ay Si Jesus.
Mayo nga pakiguban, mayo nga pagpaminaw ni Wilda Crospero og ni Rhea Amante. Good evening, Pastor. Watching here in Balok, Santo Niño, Tanhay. Awit makalangit akong tagaag pagtagad siya si Jesus. Diri lang sa ato nga programang ang pulong mo kinabuhi ko. Meron kang suliran, wala sa'yong umapansin. Ikanon Naomi Piano Caranel, maayong gabi Tila ba ni Ginaline Rico Wagas. Blessed evening, Pastor. Yehey! Gapli kong daan, Pastor. Pag scroll na ko pas na naka-bless the Lord, ganahan ko magsugod. Ako ning tiwasog basa ha. Matod pa din magsugod jud lantaon. Naadik ko sa imo ang mga pahinumdom. Dili siguro ang term nga naadik. Kana nga lihok yun na sa Ginoo nga panalangin, gipanalanginan kas Ginoo. Matod pa sa minsay sa Dios pas, tanan unta matakdan tang tanan. Sa pulong sa Dios nga sigig pahinomdom. Watching from Carcar City, Cebu, habang ako'y nanahi pas ga-watching sa imong live. Maayong gabi ninyo diha sa Carcar. Maayong nga pagpaminaw ni Estrelita Balaw. Maayong gabi, Pastor. Ani nasaad ko maminaw sa imong share nga pulong sa Ginoo labi na sa tanan nga naminaw karon unta apply ni nato sa atong tibuok kinabuhi. God bless sa imong show. Pinaka-importante gyud kanang pag-apply. Kay kanang pag-apply maumang ko na ang kana bitaw maunay sukdanan kung angayan ba sa iyang gingharian. Lunasan, manalig ka lamang. Mayong pagpaminaw, mayong pagkiguban ni Prima Tulabing Silvano. Mayong gabi ninyo diasis. Mayong gabi, Pastor. Salamat kay makabati naman kami sa pulong sa Ginoo. Dalaygon ang Dios nga magpadayon sa pagpanalangin sa matag usa, Pastor. Request ko kanta Lakotay. Tila bang Mayong pagkiguban ni matod pa Charlie Tumaudos, Pastor, for your request kanta Pagdaig ang title. sa isip mo'y wala nang lunas at wala nang daramay, ngunit mayroong isang nakatingin. Mayong gabi, may pakiguban ni Mark Joseph Ponticelio. May gabi, Pastor Gideon. God bless always sa tanang tigpamati ni ining imong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong pakiguban ni Jimel Reyes. Matod pa pag-greet po sa asawa ko sa mga anak sa Bukana, Ilog, Negros Occidental, Pastor. Asa man ang Bukana, Ilog? Asa man ang nasakop, Brother Jimel? Shirley Tumaudos, Pastor, paki-shout out ko sa amo Pastor og si Pastora Tia Bilos sa Gospel Fellowship Assembly of Ugan. Miss na nako sila. Wow, no? Salamat kaayo sa Ginoo. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw. Requestong makalangit sa ngalan mo. Kalama siya ay si Jesus, nasa iyo'y nagmahal. Gikan ni Darwin Bayawan. Ngayong gabi, Pastor, request kong song kung wala ikaw, asa ako. Salamat gikan diri sa Jinsan City. Salamat ang Ginoo magauban sa tibuok mong kinabuhi pas o sa imong pamilya. Salamat kaayo, Brother Darwin. Di kanya pababayaan, kailan may di kanya iiwan. Suliranin mo'y kanyang lulunasan, manalig ka lamang.
Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Bing Dandan. Dalaygon ang Dios magapanalangin kaninyo. Awit makalangit atong tagaan og pagtagad, pagdaig diri lang sa tong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Mayong gabi ni Sister King Simpron. Mayong gabi Pastor, amping sa imong biyahe ugma Pastor. Ang Ginoo magauban sa proteksyonan ka sa Ginoo. Request ka awit makalangit lahotay. Kuyog nako kong pamilya ugma og mga siguro ubang mga young people. Si Maria Presente, good evening po sa tanan nga mga makikinig bukas. Puso para tumanggap ng salita ng Diyos buhay. God bless sa lahat. Actually mga kaigsuonan, pizza 16 pa ang Thanksgiving. O niya, kinahanglan nga moadto nami ugma pizza 15. Una nga, gadahon ko nga ang pizza 15 kuan Huwebes pa. Una nga sa ato ang klase di usa ta makaklase. Murag mo-absent usa ta. Si Jocelyn Alvarez, maayong gabi Pastor. Salamat sa Ginoo makalantaw na pud ko sa live Pastor. Ganina wala gyud ko kalantaw kay na ako lakaw Pastor. God bless. Request kay ko awit makalangit pag-uha ako sa ako Ginoo. Salamat Pastor. Ika ni Gary Perez, mayong gabi Pastor, salamat sa Ginoo naka-live na po ka. Salamat kayo Brother Gary. Pastor, may pangutana ko nganong may simbahan nga wala gagamit ng Bible kon magtiningob na leader tagawali ang ilagay puro testimony sa kapobrehon o damgo. Nakasimba ako, nakadala ko Bible. Kung ako na magtestimony bahin sa Biblia, ako iser nila, tingala sila haniti kuno ko sa memo reverse. Naagi mga simbahan gyud nga wala nila gibatasan ang pagbasag Biblia. Sa leader na siya, sa doktrina na siya, sa nagdala sa simbahan. Dunay mga nagdala gani sa simbahan nga ang ilahang mga sako po gani padadag Biblia. Maghayon ra. O niya gi-practice nila nga kanang feel the Holy Spirit. Kay ang puno kunos balang espiritu wa kuno nay Biblia hay. Murag makaingon ta nga murag lapaw na po ni sa tinuod ni mga inani nga style. Una nga makaingon tang ilahasad na matag-usa nato mga kaigsuonan mo atubang man. Ang importante ikaw ug ako kitang tanan nga niya dinhi nakakaton taon sa unod sa Biblia. Mao gyud ay pinaka-importante nakakaton taon sa unod sa Biblia. Sa ngalan mo awit makalangit. Atong oras mga kaigsuonan alas 8:36 katong ming request og lahotay kung nay oras ako ratong kantahon unya. Ako sang paspasan og basa kining ato ang mga mga mensahe gikan sa ato mga kaigsuonan. Si Listy Pargan Rivas Rebolin, Pastor maayong gabi regards ko ni Listy family og Rivas family og Pargan family.
Duhak family o Kanay family from Barobo, Surigao del Sur. Request song Adto sa Langit. Siguro na ay mga request awit magalangit nga dili na nako mataga ag pagtagad ha. Si Lini Matunog watching from Kanipaan, Hinunangan, Southern Leyte. Pastor, please kaayo ko nakasubaybay ko sa imuha programa. Pastor, atong Disyembre lang ko naka-join sa imuha mga live. Dako kaayo pasalamat sa atong buhi nga Dios kay daghan kaayo ko nakatunan sa pulong sa Ginoo. Salamat kaayo Pastor sa imong kinabuhi Pastor na ginamit ka sa Ginoo lang namo naasal lagyo. Salamat ta sa atong buhi nga Dios nga nagsugod ko ani mga kaigsuonan 2020 pagsugod gyud sa pandemic maugi pagsugod nako ani nga live kay wala na may koy di na ko kaadto sa mga buluhaton kay lockdown naman atong panahon na mo na nga pasalamatan ako ang Dios nga atong panahon na nag-level up ang buluhaton, nag-level up ang ministry. Dili lamang ang Cebu City o ang mga lugar nga pwede na kong maadtuan ang makadungog sa pulong sa Dios kundi tanang mga tao nga nakatuod o nakadumdum niining atong programa. Muna akong ipasalamatan ang Dios sugod ato hangtod karon akong nabati og ako ang sinatian ang pag-uban sa Dios o ang pagpamuhat sa Dios niini maong programa. Ato ta sa pulong sa Dios mga kaigsuonan, ako ang gihangyo ang matagusa sa pag-abli sa inyong Biblia. Ato ang sugdan ang pagbasa sa pulong sa Ginoo. Diha sa unang Korinto kapitulo 3. Sumpay ni sa ato ang gihisgutan kaganihan ng buntag nga mahitungod sa mga sulugoon sa Ginoo. Dinhi mga kaigsuonan sa bersikulo 5 o bersikulo 9. Ato ning pagahisgutan mga kaigsuonan pero mas maayo ato ning ilahaw sa bersikulo 15. Kining bersikulo 15. Ingon sa dinhi mga kaigsuonan sa 5 kay kinsa bagod si Apolos o kinsa ba si Pablo. Kami mga sulugoon lamang sa Dios nga nag-agak kaninyo sa pagtuo. Ang tagsa-tagsa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Ako ang nagpugas sa binhi. Si Apolos ang nagbisibis sa tanom. Apan ang Dios mao ang nagpatubo niini. Dili importante ang nagpugas ug ang nagbisibis, kundili ang Dios kay siya man ang nagpatubo sa tanom. Walay kalahian ang nagpugas sa nagbisibis. Gantihan sa Dios ang matag-usa kanila sumala sa iyang nahimo. Kay sa Dios kami isig ka magpubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios, kamo usab ang balay sa Dios. Sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga rikanako ug sama sa usa ka batid nga magtutukod, gipahimutang ko ang patukuranan ug lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Ang tagsa-tagsa apan kinahanglan magmatngon ang tagsa-tagsa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala nay laing patukuranan nga gipahiluna ni bisan kinsa gawas sa napahiluna na nga mao si Kristo. May pipila nga mga mogamit og bulawan, plata o bililhon nga mga bato alang sa patukuranan. Ang uban mogamit og kahoy, sagbot o dagami. Ug ang kalidad sa binuhatan sa tagsa-tagsa makita unya sa adlaw nga kini ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo. Sulayan kini diha sa kalayo ug sutaon ang ihang matuod nga kalidad. Kon ang gitukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kon masunog kini, mahanaw kini gikan kaniya, apan maluwas siya, samara nga nakalatas siya sa kalayo. Na atong hinumduman mga kaigsuonan, walay labot ni ini ang mga unbeliever. Kanang wala magtuto o kanang wala motuo or dili magtutuo. Kini maong mensahe mga kaigsuonan
ang gihisgutan ani, ang subject ini mga kaigsuonan, walay lain ang mga believers, ang mga magtotoo, ikaw ug ako. Ang mga magtotoo mga kaigsuonan, giklaro gyud diha nga naay trabaho. Og sa matag trabaho, sa matag magtotoo, sulayan siya sa kalayo. Og ang mga buhat niya masunog, mawagtang ang ganti. Pero ang dili masunog, dili mawagtang ang ganti. So diha giklaro mga kaigsuonan nga sa matag buhat nato, ingon kitang nangalagad sa Dios, giandaman gyud nagganti sa Dios. Kanang pagtabang nimo sa imong isikataw. Ang pag-alagad mga kaigsuonan nagpakita na sa pulong pagtabang. Ngano man, gipanalanginan man ka sa Dios. Ikaw nga nangalagad sa Dios, kita nga nangalagad sa Dios, mingtikang ta sa panalangin sa Dios, gihaw astas pagkatinunglo. Ikaw ug ako nga may desisyon kaniadto, gibalhin ta sa dalan paingon sa panalangin. Nagsubay ta sa panalangin sa Dios, naglakaw ta sa dalan sa kinabuhi. Og gihaw-as gikan sa dalan sa kamatayon. Duha ra man gyud ka dalan ang gipakita sa Biblia. Dalan paingon sa kalaglagan, dalan paingon sa kinabuhing way katapusan. Kita kaniadto mga kaigsuonan, si Pablo nagtin-aw gyud nga kita kaniadto sama sa mga taong walay pagtuo. Di nang atong kinabuhi, walay panahon sa Dios. Pero naay panahon sa kalibutan. Naay panahon sa mga bisyo nga gikalikot-gutan sa Dios. Apan sa dihang nakadungog ta sa pulong sa Dios, ikaw ug ako nakadungog ta sa pulong sa Dios. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, gihaw-as ta. Gibalhin ta sa paagi nga ang atong buhat maghatag kanato og reward or kana bitang giandaman og ganti. Ang ganti mga kaigsuonan nga gihisgutan dinhi, sumala gyud sa atong nabuhat. Giklaro gyud diha mga kaigsuonan, sumala gyud sa atong nabuhat. Diha gipakita nga ikaw ug ako nga nangalagad sa Dios, wa gyud nangalagad mga kaigsuonan nga wala magbuhat. Duna gyud kay gibuhat. Og ang gipakita dinhi mga kaigsuonan nga ang ato ang mga buhat sulayan siya. Ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang mga panghitabo o kanus-an ni mahitabo o unsa ni mga panahona o asa ni nga lugar. Kining gihisgutan ni Apostol Pablo sa iyang sulat mga kaigsuonan. Ato nang nahibaw-an kung kinsa ang subject ini, kinsa ang gihisgutan og paraasa. Mao nay una natong hisgutan kinsa ang gisulatan aning maong mensahe o para kang kinsa ning maong mensahe kining atong gibasa karon. Atong klarohon nga kining maong sulata alang lamang sa mga sulugoon sa atong Dios. Kinsa man ang mga sulugoon? Sila nga may desisyon nga mitalikod sa ilang kaugalingon. Dili man ta mahimong maayong sulugoon mga kaigsuonan. Dili man ta matawag sulugoon kung wala ta mo desisyon. Pero atong inumduman mga kaigsuonan, ang pagkasulugoon nato sa Ginoo, dunay mga sulugoon nga wala pod mo trabaho. Atong hinumduman, si Jesus pa lang, si Jesus mga kaigsuonan sa iyahang mga pagpadayag, sa iyahang mga sambingay, dunay sulugoon nga iyang gipialan sa Dios apan wala mo buhat. Wala mo response sa trabaho nga gipaabot ngadto sa iyahang kaugalingon. Dunay mga tawo nga gipialan og mga talento, gitawag og salapi mga kaigsuonan apan gitabuna niya. Unya unsa may gidangatan atong mga tawhana. Mga kaigsuonan, ang sulugoon ni ining panahona, ani ining sulat ni Apostol Pablo, mga tao ni silang dunay trabaho. Mga tao nga dunay gibuhat o dunay gihimo. Diha sa ato ang gibasa ka kanina mga kaigsuonan, giklaro dinhi mga igsuon nga
dunay tigya, dunay tigtudlo, dunay tigatiman. O niya, ang tigatiman mga kaigsuonan, kana bitawng gikumpara sa mga tao. Ang tigatiman sa mga tao, gikumpara pod sa mga tao. Mauni gitagaan og pagtagad ni Apostol Pablo kay nakita niya ang simbahan sa Corinto, dunay mga tao nga gipadala sa Dios, dunay mga gipadala ang Dios aron pagatiman sa mga tao. O niya, duna na po'y gipadala ang Dios aron lain na sab ang moatiman sa mga tao. Og sa diha nga ang mga tao mga kaigsuonan nga makaingon tang nakatilaw sa pagdumala, nabahin ang mga tao kanang nakasinati sa pagdumala sa mga nagatiman sa mga tao mga igsuon, niresulta og pagkabahin-bahin. Kay dunay mga tao mga kaigsuonan nga naa sila'y mga idolo. Naay mga idolo nga mga magwawali. Og dili na siya mao kanang muidolo kag mga magwawali. Ang importante gyud mga kaigsuonan, ang wali maoy pinaka-importante. Dili ang pag-idolo og mga magwawali. Kay ngano man, giklaro ni Apostol Pablo nga kanang tanang mga magwawali, silang tanan puro mga sulugoon sa Dios. Ang ilang gibuhat mga kaigsuonan nag-agad sa gipabuhat sa Dios. Dias versikulo 5, ang tagsatag sa kanamo nagtuman sa gipabuhat sa Dios. Gipasulti sa Dios. Siguro mga kaigsuonan, ang imong kinabuhi kaniadto maunay imuhang nakatunan, imong nadunggan dito sa alagad sa Dios, diin ka gibutang sa Ginoo. Una tong mga ang-ang sa imong pagpangalagad. Pero wala magpasabot nga kanang moingon ta nga wala toy epekto sa imong pagpangalagad. Dili maayo mga kaigsuonan ang usa ka pastor nga diin didto ka nakaila sa Dios, o niya diri ka ning tubo sa laing pastor, imo bitawng kalimtan ang unang pastor. Kana bitawng ang unang pastor mura og nawagtang sa imuhang kasing-kasing. Dili na siya maayo mga kaigsuonan og masubo ang Dios nga magtan-aw nimo. Duna rabay kinaiya sa tao mga kaigsuonan nga naasay kana bitawng nabatasan niya ang pag-idolo. Ug dili po na siya mao kay usa na kamatang sa pagsimbag Dios kanang naa kay giidolo nga mga tao. Pasalamati ang Dios mga kaigsuonan nga dunay mga tao nga naghago kanimo sa unang ang-ang sa mensahe diin ka nakaila og Dios. Unsa man tong mga unang mga mensahe, gitudloan ka nga dunay Dios. Gitudloan ka nga kinahanglan mo dawat ka sa Dios. Gitudloan ka kung unsaon aron makahinulsol ka. O niya gitudloan ka nganong kinahanglan kang bautismuhan. Gitudloan sad ka, gitudloan ta nganong kinahanglan ta nga mutikang sa pagpangalagad pinaagi sa pagtuo. Katong mga tawhana nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi, dili to siya pwede nimong ikumpara sa mga alagad sa Dios nga gipadala na usab sa Dios sa imong kinabuhi. Kay silang tanan, ingon si Apostol Pablo, magbubuhat lamang sila sumala sa gipabuhat sa Dios kanila. Sa laing bahin, sumala sa gipasulti sa Dios kanila. Lisod masad kaayo mga kaigsuonan, ang unang mga pastor, ang unang mga magwawali sa imong kinabuhi, walihan dayon ka og pagtubo, pagkahamtong. Silang tanan nga gipadala sa Dios sa imong kinabuhi, dapat mga kaigsuonan wala tay giidolo. Wala tay gidaig. Ang usas mga problema mga kaigsuonan sa kinabuhi sa tao, sa dihang doon na tay daigon, doon na sa tay dauton.
ug dili na siya mao nga klase sa kinabuhi o kinaiya sa tao nga sa panahon nga mapanalinginan ka sa pikas nga sa sunod nga ang sa imong pagpangalagad tungod kay duna na po'y gipadala ang Dios diin nakapapukaw nakapaabli kanunay sa imong pagpangalagad sa Dios mo hinungdan nga mintubo ka hinumdumi di ka kaabot ana kung wa ka mutikang sa unang ang wala magpasabot nga walay bili ang mga maestra samtang gitudluan pa ka og ibisidig abakada. Wala magpasabot nga imong ikumparar tong mga maestra sa grade 1 og ikumpara nimo sa maestra sa high school. Usa kini ka mensahe mga kaigsuonan nga kinahanglan mamalandong ta. Kay mao ni kasagaran nga nahitabo nganong dunay mga komparison. Nganong dunay mga bati nga mga mensahe noon sa kinabuhi sa mga magwawali gikan sa mga katawhan sa Dios tungod kay wala sila makabantay nga dili di ay mao og haom ang mga pagbati kanang pagpanabot kumbaga wala gyud makuha ang insaktong panabot. Mo nang giklaro ni Apostol Pablo, si Apolos dili dapat ikumpara. Tinuod si Apostol Pablo mga kaigsuonan ingon siya, ako ang nagpugas sa binhi. Si Apolos ang nagbisbis sa tanom. Apan, ang Dios mao ang nagpatubo ni ini. Dili importante ang nagpugas o ang nagbisbis. Ang nagbisibis kundi ang Dios kay siya man ang nagpatubo. Walay laing mabayaw, walay laing mapataas. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Pero wala magpasabot nga kung naay ipadala dunay magwawali sa imong kinabuhi kana bitaw tuuhan dayon nimo nga kini gipadala ni sila sa Dios. Ilaylahot sa dato kung gipadala ba sila sa Dios labi na kung naa natas pagtikang sa pagtuo. Kay ngano man naa namatay mga idea unsaon pag ila sa mga magwawali. Una sa tanan na nato ang Holy Spirit. Sa panahon nga paharion nato ang balang espiritu magpapuno ta kanunay sa balang espiritu, makalihok siya kanunay og magpahinumdom siya aron makailata kung kanang usa ka magwawali gikan og sugo ba sa Dios. Kung sugo gani sa Dios, ayaw siya ikumpara sa laing magwawali sa diha sa laing magwawali sa unang mga magwawali nga gipadala sa Dios imong kinabuhi. Kay matod pa ni Apostol Pablo, walay kalahian si Pablo ug si Apolos. Katong mga pastor, mga magwawali sa imong kinabuhi kaniadto. Og mga pastor magwawali sa imong kinabuhi karon. Pareho to silang mga sulugoon sa Dios. Pareho to sila nga kana bitaw naghago. Og ang ilang paghago giandaman og ganti sa Dios. Giandaman og reward. Dili maayo mga kaigsuonan nga malimtan nato ang ilahang kahago tungod kay nakapokus tas gipadala sa Dios aron mahamtong ta. Dili na siya kanang ikalipay sa Dios. Sa akong kinabuhi mga kaigsuonan, na bautismohan ko 12 anyos man ko. Sa diha nga miari ko sa Cebu, miadto kog Manila, naagyoy mga pastor nga diin nakapapukaw pag-ayo nako. Naagyoy mga pastor mga kaigsuonan nga diin ko mas daghang nakatunan. Pero wala nako kalimti ang pastor diin ko natudluan sa unang ang sa mensahe. Muna ang akong pastor sa una, bisag katong pastor mga kaigsuonan, bless gyud ko ato kay kana bitawng prangkahan to siya muwali. O niya, ako ito siyang hapiton, gakson, akong halugon, o niya,
magpasalamat ko kanunay sa Dios sa iyang kinabuhi. Welcome ko kanunay sa iyahang pamilya, iyang balay. Nya mo smile, mo ngisi gyud to siya, katawag gyud to siya. Sa wala pa to siya kuhaa, inigbalik nako, inigbisita nako didto mga kaigsunan sa among Pinoyanan mo hapit gyud ko. Di gyud ko kalimot sa mga pastor nga naghago sa akong pagtubo, sa akong pagtikang sa unang ang-ang sa mensahe sa kaluwasan. Unya sa tanang mga pastor nga miabot sa akong kinabuhi, dunay katuyuan ang Dios. Mahinungdan mga kaigsunan kini mao mensahe pagpahigmatan ni sa mga Kristohanon, pagpahigmatan ni natong mga Kristohanon kay usahay manggod mga kaigsunan. Dali kaayong dauton sa Kristohanon ang kinabuhi sa pastor o sa kinabuhi sa mga magwawali kung naa na po'y laing magwawali sa ilang kinabuhi. Ayaw gyud tuguti sa imong kinabuhi nga human ka nakasinatig panalangin, human ka nakasinatig kaayuhan sa unang ang-ang sa imong pagpangalagad o sa diha nga gilipalivel up ka sa Ginoo, ni anasad kas paghamtong sa pagpangalagad. Ayaw tuguti nga ang mga magwawali nga nag-atiman nimo karon imong ikumpara sa unang mga pastor nga nagwali nga nag-atiman nimo kaniadto. Kay pareho sila nga mga sulugoon sa Dios, kumbaga gabuhat lamang sila sa gipabuhat sa Dios kanila. Pareho silang sulugoon, walay labaw, walay ubos. Dapat libel sila sa atong kasing-kasing. Munay mensahe sa Dios nga angay natong makitaan, angay natong kanabitang makatunan, diin dapat ta malamdagan. Dili maayo nga tan-awon ta sa Dios nga kaniadto dinayig nato kanang pastora. Unya bliss kaayo ka anang pastora. Unya sa dihang gipadad-an ka og laing mga magwawali kay dunay plano ang Dios nga mas makakat-on ka og ilibil up ka sa laing hugna sa buluhaton nga giandam sa Dios. Ayaw ikumpara ang unang magwawali sa imong magwawali nga gipadala karon sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay silang tanan nagbuhat lamang sa gipabuhat sa Dios kanila. Kay silang tanan mga magbubuhat og igo lamang, nagsulti sa mga ipasulti sa Dios. Alang kanatong tanan. So dinhi giklaro mga kaigsuonan nga atong batasanon ang pagpataas kanunay sa Dios. Kay kung nabatasan nato ang pagpataas sa mga pastor o sa mga magwawali, ang mahitabo ana dunay kanabitang maumol sa imong kasing-kasing nga kinaiya nga pagpangumpara. Naanay komparison nga mahitabo og dili na siya maayo. Kay ngano dunay pasidaan ang Dios pinaagi ni Apostol Santiago. Kung mupili kag tao, diha ka nakasala. Kanang pagpangumpara kag puro na sila mga alagad sa Dios. Pero katong mga dili mga alagad sa Dios nga nagdala sa mga mensahe sa Dios, ayaw ta sabto hinumdumi pa. Kay sa matag hugna sa tong pagpangalagad dunay rason ang Dios. Dunay katuyo ang Dios. Siguro usa sa ato ang kinabuhi, usa sa ato ang mga kaila, usa sa ato mga kaigsuonan nakasinati og mga false pastor, mga mini nga mga magwawali. Doon na po'y rason nga nung nakasinati ka ni ana, aron naa kay makatunan. Kaysa matag karon og unya mga kaigsuonan, sultihan ko kamo nga sa tanang sitwasyon sa atong kinabuhi, dunay rason og katuyon ang Dios. Ang katuyon og rason aron mas makakaton ta, aron mas daghantang madiskubrihan. Kung daghantang nasinatian, daghantang mahibaluan. Kung daghantang nasinatian mga kaigsuonan, daghantang mahibaluan sa atong pagpangalagad sa Dios. Pero kung wala kay masinatian, walay miagi sa imong kinabuhi, dili ka maka kana bitawng
dili ka katon. Jutay lang ang imong makatunan kaysa tao nga daghan kaayong nasinatian, daghan kaayong mga nakatunan. Kung daghan kaayo nakatunan ang tao mga kaigsuonan ko sa Ginoo, mahimo siyang andam sa pag-atubang sa bisan unsang sitwasyon nga moabot sa iyang pagpangalagad sa Dios. Dinhi mga kaigsuonan, giklaro gyud nga si Apostol Pablo ug si Apolos, kay si Apolos alagad gyapon sa Ginoo, ug matud pa sa mga pamahayag ni Pablo sa ubang bersikulo, si Apolos batid og maayo pong manulti. Ang problema lang kay dunay mga tao nga nidaig ni Apolos, wala na mo daig ni Pablo. Doon na po'y mga tao nga nagpabilin og nagpabilin ni daig ni Pablo apan wala pod mudaig ni Apolos o kaha ni Pedro. Mga kaigsuonan, dili na siya maayo og dili na ikalipay sa Dios. Kay nganuman, bati man kaayo tan-awon mga kaigsuonan nga human na ka makabenepisyo atong panahona. O niya gidala na usab kas Ginoo aron sa laing ang hugna sa pagpangalagad sa Ginoo. Dili maayo nga makit-an tas Ginoo nga dauton nimo to. Kanang imo to siyang ipagamay. Dapat ang mga alagad sa Dios equal sa atong matag kasing-kasing. Pareho sila nga mga alagad sa Dios. Walay importante, walay dili importante. Pareho silang importante sa atong pag-alagad sa Dios. Kumbaga walay kalahian, mao na giingon ni Apostol Pablo. Sa bersikulo 9 niingon siya, kay sa Dios kami isig ka magbubuhat ug kamo mao ang uma sa Dios. Kamo usab ang balay sa Dios. Kamo ang gipaatiman sa Dios sa maiyang mga magwawali. Kamo ang gipaatiman sa Dios sa iyang mga sulugoon, sa iyang mga alagad. Unya matud pa diri ni Apostol Pablo sa sumala sa hiyas nga gihatag sa Dios nga rikanako. Ingon siya dinhi, sama sa mga batid nga magtutukod gipahimutang ko ang patukuranan og lain na ang magtukod sa balay dinhi niini. Apan ginahanglan magmatngon ang tagsa-tag sa unsaon niya kini pagtukod. Kay wala na ilaing patukuranan nga igipahilona o ikapahilona ni bisan kinsa gawas sa napahilona na nga mao si Hesukristo. Kon ang usa ka tawo mga kaigsuonan magtukod siya og pagtuo, paglaom og gugma, dapat nakasentro na diha kang Kristo Hesus. Dili kay nakasentro sa simbahan. Dili kay nakasentro sa karatula. Ang mahitabo manggod mga kaigsuonan, kung masentro ang karatula o ang simbahan, mahimo na siyang false doctrine. Mahimo na siyang mini nga doktrina. Kay walay lain ang ipahiluna mga kaigsuonan nga doktrina, speaking about salvation, ang pagka-Diyos ni Jesus Christ. Si Jesus lamang ang makaluwas nato. Si Jesus lamang ang dalan, si Jesus lamang ang kinabuhi, si Jesus lamang ang kamaturan. O wala na ilain pang pundasyon nga gipahiluna mahitungod sa kaluwasan nga muhatot kanato sa kinabuhing walay katapusan, mao lamang si Jesus. Kung naa may mga patukuranan mga kaigsuonan nga nakasentro sa simbahan, nakasentro mga kaigsuonan sa karatula, mo na'y mga false doctrine. Kumbaga, wala na magsubay sa Biblia. Kay walay lain mga kaigsuonan nga makaluwas gyud sa tao. Only Jesus. Wala na lain. Si Jesus. Ang iyang mga pagtulunan, ang iyang mga mensahe, ang iyang mga pamaagi, ang iyang mga pulong, maoy hingpit nga pagkapahinlo, maoy makapakompleto sa kinabuhi sa tao, ug maunay makapasangkap og maunay makapaandam sa tao ang iyang mga teaching, ang iyang mga mensahe. Mauna nga kung ikaw ug ako nagsugod na sa pagtikang sa pagpagamit sa Ginoo, isintro kanunay ang mga pagtulunan ni Jesus. Ayaw siya kalimti. Ayaw tuguti nga dili na tutugutan mga kaigsuonan nga ato ning mapatabunan sa ubang mga doktrina. Kinahanglan magpabilin ta sa doktrina diha sa pagtulon ni Jesus. Kay si Jesus miingon,
Kung ikaw ug ako, kung kamo magpabilin kanako, makapamunga kamo. Kay dili kamo makapamunga kung wala ako. Mao nang diha sa Juan 15 kinahanglan magpabilin ta. Sa unsang paagi, pinaagi sa iyang mga pagtulunan. Kinahanglan kitang mga nagtuo sa Dios, mga kaigsuonan, dapat kanunay natong girenew. Kanunay natong gi-remind ang atong kaugalingon mahitungod sa mga pagtulunan ni Jesus. Kinahanglan mga kaigsuonan mautoy atong gisintro sa atong pagtuon, sa atong pagkat-on, sa atong pagtipig sa mga saad sa Dios sa atong kinabuhi. Kay ang pagtulunan sa atong Ginoong Hesukristo maunay basihana ni Jesus aron ikaw ug ako ilhon ta og dawaton nga iyang mga tinunan. Iyang mga sulugoon. Mao na nga kinahanglan sa atong ginabuhi dili nato tugutan nga musuod ang false doctrine. Doctrines about salvation. Doctrine mga kaigsuonan about sa mahitungod sa kabag-uhan. Daghan kaayo nga gikinahanglan natong tipigan nga mga mensahe. So giklaro mga kaigsuonan kining maong mensahe, pag abot es 12 may pipila ka mga tawo mo gamit og bulawan, naghisgot ni siya sa mga trabaho. Pero hinumdumi ha, kining nagtrabaho ani mga sulugoon sa Dios. Wala ni siya i-address sa mga dili mga sulugoon sa Ginoo. Ang mga sulugoon sa Dios tanan nilang trabaho ato kayong hinumduman, gitan-aw na sa Dios. Og sa matag tan-aw sa Dios, sa matag trabaho sa tao, giandaman niya ganti. O niya, sa diha nga sulayan na as pinaagi sa kalayo, tungod kay sulugoon man siya sa Dios, maluwas gyapon siya tungod kay sulugoon siya nga nagbuhat sumala sa gipabuhat sa Dios kaniya. Wala nilabot katong mga tao nga unbeliever, katong mga dili magtotoo. Wala ni sila labot ani. Kay katong ilang nabuhat, maayo magdili maayo, mga kaigsunan dili na to sulayan. O sa may kapuslanan pa nga sulayan nga wala man to sila labot sa gitawag pagkasakop diha sa paghari sa Dios. Ang sulayan tistingan mga kaigsunan nga mga buhat kato lamang buhat sa mga sulugoon sa Dios. Ang pangutana, unsa man po'y sulayan kung wala kay nabuhat. Now, sa atong pagpangalagad ingon ta nga sulugoon sa Dios, ikaw ug ako mga servanta, sulugoon gyud ta sa atong Dios. Ato gyud nang ibutang nga kita mo'y sulugoon, dili kay ang Dios mo'y sulugoon. Ang problema sa tao mga kaigsuonan, gatuog Dios, o niya kita mo'y nanginahanglan og Dios, pero sa mga pag-ampo, murag kita mo'y dili sulugoon. Murag ang Dios nanuoy sulugoon. Kabantay mo anang naay mga mag-ampo mga kaigsuonan nga ang pag-ampo dili wala na magpakita nga kita mo'y sulugoon. Kasagaran mga kaigsuonan ang pag-ampo murag ang Dios nay atong sulugoon. Kanunay natang nanugo sa Dios. Ginuos ba kanang tawhana? Ginuos ba kining akong bana? Usba kining akong asawa? Mura ba nakasabot ta mga kaigsuonan? Tungod kay mura bag naabusaran nato ang gitanyag ni Jesus bisag unsa inyong pangayoon. Unsa man di ay klase nga pagpangayo nga kahimutan sa Dios. Dili man ay pagpangayo kay mura man nagsugo. Mga kaigsuonan, kabantay mo nga kita mo'y sulugoon, pero usahay, sa ato ang inampuan, murag kita mo'y nanugo.
ang Dios mo'y sulugoon. Tungod kay wala kay nato makuha or wala kay makuha sa tao mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Ang gisaa ni Jesus Christ may tungod sa pagpangayo. Pangayo kamo bisan unsa sa ako ngalan. Maangkon og madawat ninyo ni. Unsa man kuno ang kanang kahimtang o klase o unsaon man dai nato pagpangayo sa Dios. Mga kaigsuonan, lahi tong mangayo, lahi po tong manugo. For example, nangayo kag kalamonggay sa imong silingan. Kanang mangayo kog kalamonggay, maghulat ka kung unsay response. Kung unsa gani response, moingon nga, sige hulat lang diha kay kuray kuha. Hulat lang diha kay ikaw ray akong pakuhaon ron. Apa ko'y gibuhat. Pwede na ka makahulat. So kung na kay gipangayo, hulaton nimo ang iyang response. Kay wala kay gipangayo nga dili tagdon sa Dios. Ang tanan tagdon gyud na sa Dios. Lamang ang tao mga kaigsuonan mura bitaw sige-sige. Murag sige-sige siya ba? Murag kanang dili makahulat. Kinahanglan kitang mga nangalagad sa Dios kaantigot ang mangayo. Usa sa mga problema manggod, wala kay masabti sa kadaghanan nga mga Kristohanon kining pagpangayo o kining pagsugo. Mura na ginayon-nayon, mura bag may pamanggani ang tao kay murag mamalihog pa ta kaysa murag mangayo ta sa Ginoo pero perti na daing sugua. Na ay mga prayer mga kaigsuonan nga kanunay nga nangayo. Nga kung atong lantahon buhaton lang nato ang kubuton sa Dios, dili gyud ta talikdan sa Dios. Dili ibulag sa Dios ang iya mga pananaw. Kanunay tang monitoron sa Dios kay nakapahimaya, kay nakapalipay ta niya. Mga kaigsuonan, usa ni ka mensahe nga kinahanglan natong tagaan og lawom nga pagpamalandong. Lawom nga pagtagad. Kinahanglan mamalandong ka ilabi na sa panahon nga mangayo ka. Kay mura og pagpangayo mga kaigsuonan murag di naman ni pangayo. Murag panugo naman lang. Ginoo ihatag na nako karon dayon. Si Jesus mga kaigsuonan nangayo siya. Pero kung imong lantawon kana bitawng pagpangayo ni Jesus, na mag-isay example kay sito example si Jesus siya may atong ehemplo. Si Jesus mingon siya, amahan, kun mahimo. Di ba no? Kun mahimo, kuha kining ko pa sa mga kasakit. Apan, ang imong pagbuot mo'y matuman. Kuyaw kaayo mga kaigsuonan, adunay pagampo nga murag hangyo logo, sana hangyo lobos, say tawag ana. Nga Ginoo ihatag nako na Lord kay kung di gani na nako maangkon, di na ginako na madawat, di nagkugkom mo simba. Murag nang hadlok na mga kaigsuonan. Kisa may nakaampog inana, kinahanglan mangayo tagpasaylo ana sa Dios. Kay mura ana og kitay Dios ana. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Tanawa ra gud si Moses. Giuyunan ba sa Dios amahan? Mura ba og nagpakahiro si Moses atong panahon na? Si Moses ingon siya nga kung mahimo amahan, papasa ning ako ngalan. Kung dili mapasaylo ang ilang mga sala. Ingon ang Dios, Moses, murabag kumbaga Moses,
kanang pamalandong Moses, ang mga tao nga nakasala nako, ang ilang ngalan mauray akong papason. Si Jesus nagampo mga kaigsuonan, maotoy ato ang tagaan og pagtagad. Maotoy atong paningkamutan nga inato ang atong inampuan sa Amahan. Sa ngalan ni Jesus. Amahan, kung mahimo, uban ni ang amo ang pagbiyahe, imuhang ihatag ang pagproteksyon sa amo ang pagbiyahe. Ug salamat Amahan, nga mong masinatian ang imuhang pagkuyog, ang imong pag-uban. Kana bitawng gipakita nato diha sa ato ang mga pag-ampo ang tumang pagpaubos. Tumang pagpaubos diha sa atubangan sa Dios. Diha sa mga pag-ampo mga kaigsuonan kinahanglan ato gyung pamalandungan kung nakapahimaya ba ni sa Dios. Ato ning pamalandungan kung nalipay ba ang Dios sa atong mga pulong nga ato ang gipaabot ngadto sa Dios. Mao ni ato ang usisahon kay daghan kaing nagampo mga kaigsuonan nga murag gihadlok ang Dios. Doon na po'y murag nang hagit sa Dios. Unsa mong kunoy nakuha? Dili man mahagit ang Dios, dili man madala nimog hadlok-hadlok ang Dios. Dios siya. Matod pa sa sulat ni Apostol Pablo, walay makatambag kaniya. Kay Dios siya. Hingpit o perfect ang iyahang mga desisyon. Walay sami ang iyahang mga pamaagi, ang iyang mga desisyon. Mga kaigsuonan, ang ato gayo lamang mao ang pagpaubos. Diha sa 12:13, may pipila nga mogamit og bulawan, plata, bililhon nga mga bato alang sa patukuranan, ang uban mogamit og kahoy, sagbot ug dagami. Og ang mga kalidad binuhatan sa tagsa-tagsa, makita unya sa adlaw nga kini ibutyag niini. Ibutyag ni Kristo pinaagi sa kalayo, sulayan kini diha sa kalayo og sutaon ang iyang patuod nga kalidad. Kon ang itukod sa tao diha sa patukuranan dili masunog, makadawat siya ganti. Apan kon sunog kini, mahanaw kini kaniya, gikan kaniya apan maluwas siya samara nga nakalatas siya sa kalayo. So diha sa ato ang pagkasulugon sa Dios, sa panahon nga moatubang ta sa Dios, mao ni mahitabo. Posible nga mawagtang ang ganti sa imuhang mga buhat, pero posible sad nga magpabilin ang ganti sa imong mga buhat. Pero kato mga buhat sa mga dili sulugon sa Dios, dili to sulayan. Sa may kapuslanan nga sulayan nga di mangyapon to mada, mangyapon to iganti, kay wala man pod manginlabot ang Dios, kay ang may kaakuhan, ang Dios may kaakuhan lamang ni adto mga tao nga nahisakop sa gingarian sa Dios. Kato mga magtotoo. O ni atong hinumduman, katong mga magtotoo, sigurado gyutong naay gibuhat ug ang buhat sama sa buhat ni Jesus. Ikaw ug ako kinahanglan nagbuhat ta sa mga buhat ni Jesus. Kay maunay basihanan ni Jesus sa iyang pag-iila sa panahon nga kita moatubang kaniya. Juan 14:12, si Jesus miingon ang tinuod, katong mintuo kanako magbuhat sa akong mga buhat. Og magbuhat paglabaw pa niini, kay moadto man sa langit. Pila lang gud siya katuig sa buluhaton, 3 lang katuig. Kita pila ta katuig gikan sa atong pagsugod. Ato gyung klarohon ang atong pagpangalagad ingon tang sulugoon sa Dios. No, ato ang klarohon mga kaigsuonan, ang subject sa sulat ni Apostol Pablo, ang hisgutan ni ini mga magtotoo. Balik-balikon yun ako na mga magtotoo. Kinsa gani ng mga magtotoo? Katong mga taong nagtuo sa Dios nga nagbuhat sa buhat ni Jesus. Dili tanang mga magtotoo.
Dili tanang nagtuo nga na ay tinuod nga pagtuo. Ang tinuod nga taong magtotoo nga nagtuo sa atong Ginoo, si Jesus dunay basihanan. Nagbuhat sa mga buhat ni Jesus. Kung ang usa ka tawo mo ingon nga magtotoo ko pastor apan imo siyang makit-an nga wala siya magbuhat sa buhat ni Jesus, opposite ang iyang mga buhat sa buhat ni Jesus, ayaw padala siyang limbong, ayaw padala sa iyang ilad. Kay mga tigpakuroingno na nga klase nga tao. Ug ayaw tuguti nga usa ka nga tigpakuroingnon atubangan sa imong mga kaigsuonan. Nga moingon kang magtotoo ka, wa gani kay kalibutan sa trabaho ni Jesus. Kaya ang tinuod nga magtotoo ug ang nagtawo nga nagtuo ni Jesus, nagtrabaho sa trabaho ni Jesus. Pero wala magpasabot mga kaigsuonan nga karon pa ninimo nadunggi, wala natoy bili ang mga tao nga miabot sa imong kinabuhi nga nagwali sa minsay sa unang ang-ang. Ako nang ipasinumdom ninyo. Kay dili maayo mga kaigsuonan nga mudaig ka sa usa ka magwawali ug imong dauton ang usa ka magwawali. Nga kanang silang tanang magwawali ako nang balikon. Pareho sila nga magbubuhat sa gipabuhat sa Dios kanila. So dinhi mga kaigsuonan sa ato karong panag-uban, undangon nato ng kana bitawng pagdaig ug ang pagdaot. Kinahanglan wa tay dapat daygon. Ang Dios lamang ang atong daygon, himayaon, ipataas sa atong pagpangalagad karon. Kay sa panahon ni Apostol Pablo do natay nakatunan. Dili maayo mga kaigsuonan nga ang uban mo daig ni Pablo, ang uban mo daig ni Apolos ug ni Pedro or ang uban mo daig ni bisan kinsa. Dili na siya maayo. Dinhi klaro mga kaigsuonan kining maong mensahe para nato ni. Ingna imong tapad para ato ni. Ingna imong kauban diha para atoan ni. Kining mensahe kung ang imo mga kauban nangalagad sa Dios. Pero kung wala gani mga lagad sa Dios ingna imong kauban kani dili ni para imo. Kay ngano man basig gatuo siya nga ang iyang mga buhat nga maayo. Sulayan pos kalayo. Kung saon pa man sulayan nga wa man siya mahisakop sa pagkaghari sa Dios. Gi-address lamang kining maong mensahe sa mga sulugo ni Jesus. O hinumduman nato nga kining libro sa Korinto para lamang nis mga Kristohanon. Muning ang tanawa ragod ang mga mensahe, dili gyud ni siya maapsan sa mga dili magtotoo. Pero alang nimo mga kaigsuonan nga nagsugod na sa pagtikang sa pagtuo, kung abli ang imuhang salabutan, doon na kay makatunan. Doon na kay makatunan nga mga pagtulunan nga gikan sa Dios nga atong gilagaran. Mga kaigsuonan kos Ginoo, unsa man pagantihanay na kana bitang pagdawat nas ganti kanus aman kini mahitabo. So maghisgot tag panahon. Pagdawat sa ganti, unsa man ning gantiha nga gisgutan dinhi nga mulabang pa magkalayo. Ang uban nga mga diskasyon mga kaigsuonan, ang kalayo naghisgot ni sa gitawag pagsulay. Pero kung imong lantawon mga kaigsuonan kos Ginoo, diha sa libro sa Lucas, sulti ni Jesus mga kaigsuonan, ako sa tong pangitaon, naa sa Lucas masiguro to Lucas 18, ako sang tan-awon mga kaigsuonan, Lucas 18. Marag Lucas 18. Lucas 18. Ako sang pangitaon diri ha. Kay ako ning nabasahan diri kaganina. Kanus ani siya mahitabo. Unsang mga panahon kining gantihanay. Kanus ani siya mahitabo. Ingon dinhi sa
Ako ni siyang tan-awon mga kaigsuonan. Ato sa Lucas nga ang pagdawat sa ganti sumala sa iyang mga buhat mga kaigsuonan, mahitabo lamang sa panahon sa rapture o tunga-tunga sa pagbalik ni Jesus Christ mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Mao ni ang akong nabasahan kaganina. Ako sang pangitaw kung asa to sa Lucas. Ako ning basahon diri sa versikulo 14, ari kuno kos 14, kapitulo 14, sugod kog 12. Unya miingon si Jesus sa nagdapit kaniya, kung ikaw magkumbira ayaw dapita ang imong mga higala ug ang imong mga igsuon ug ang imong mga paryente ug ang mga dato nimong mga silingan, kay sila mo balos pagdapit kanimo ug ingon niini mabaslan ka sa imuhang gibuhat. Kung magkumbira ka, maoy dapita ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga piang ug ang mga buta. Og mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo, baslan ka ra sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Okay, mao ni siya. Inig kabanhaw sa mga matarong. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Ang panahon sa gantihanay, kining pagbalos sa Dios, pag release sa ganti mga kaigsuonan, kay hisgot tag panahon. Kanus amaning panahon na mahitabo? Karon pa ba? Nga wala pa mo balik, wala pa nahitabo ang pag-rapture? Ang paggantihanay mga kaigsuonan, kay base og gatuot nga inigbuhat na to, makakita dayon taganti. Dili maayo mga kaigsuonan nga mabutang ni sa atong nauna, mabutang ni sa atong kasing-kasing nga magbuhat ta, makakita dayon taganti or balos sa atong mga buhat. Now kining pagsunog mga kaigsuonan, mahitabo lamang ni sa panahon inig ka-rapture. Rapture between diha sa pagbalik ni Jesus. Kay una ang rapture, hinumdumi ha, una ang rapture, ulahi ang pagbalik. Ngano man, inig-rapture sa mga tao, makit-an man nato ang anak sa tao nga sinapnay sa mga panganod. Unya musugat man ta. Katong mga tao nga misugat ni Jesus diha sa kawanangan, mga tao tong girapture. So mauna ang mga panahon mga kaigsuonan, ang paggantihanay human sa rapture. Mao ni giingon dinhi ni Jesus nga mabulahan ka kay dili man sila makabalos kanimo, pero dili nimo ay atong hisgutan dinhi ang atong hisgutan kining naa sa katapusang sentence sa kapitulo 14 versikulo 14. Baslan kara sa Dios, inig kabanhaw sa mga matarong. Inig kabanhaw sa mga matarong mga kaigsuonan, diha ta makadawat og ganti. Maunay mga panahon nga makadawat og ganti ang mga tao nga mga sulugoon sa Dios nga dunay gibuhat. Bulahan lagi tong dunay mga gibuhat. Now, asa man ni nga lugar ang paggantihanay mga kaigsuonan? Kung imong lantawon mga kaigsuonan, adto na mahitabo og madawat sa tao ditos bag-ong langit o bangong yuta. Kay moagi man taghukmanan mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Now, unsa may basihanan sa ganti? Ang basihanan sa ganti mga kaigsuonan, mahitungod sa buhat. Buhat nga maayo ug buhat nga dili maayo. Kay kung nagbuhat kag maayo mga kaigsuonan, gantihan ka sa Dios. Pero kung buhat gani nga dili maayo, kana bitaw doon na magoy mga panahon mga kaigsuonan nga gabuhat ka apan wa ka kabantay nga dili di ay niya maayo. Tuanas unahan nimo na pamalandungan, mao hinungdan dunay mga panahon musud ang konsensya. Mao bitaw nang sa matag panahon nga pialanta sa buluhaton, ato ng pamalandungan ug hapinan diha kanunay sa mga pag-ampo ug hangyo sa Ginoo. Ginoo, magagiya ka sa akong pagbuhat niini.
Kabantay mo mga kaigsuonan nga, ako siguro, moingon ko nga, kung taas-taas na kang nangalagad nga seryoso ang imong pagpangalagad, daghan ka ikang mabantayan sa imong pagpangalagad nga daghan ka ikang kuwang di ay. Dunay mga sipyat nganong inaniman ang imong nabuhat. Kana kung naa kay taas ug lapad, habog lawom nga pagpamalandong sa imong pagkakristohanon. Pero kung wala tay pagpamalandong o kulang tas pagpamalandong, sultihan di ka, magtuo ra gyud nga sakto gyud ka. Bulahan kay ka nga naa kay pagpamalandong sa imong mga buhat, sa imong mga nahimo. Kay dito nimo makit-an nga, oy, naa pa may dili di ay maayo, naa pa magyud di ay mas maayo. Diha ka makakaton. Daling makakaton ang usa ka tawo nga kanunay mamalandong sa iyang mga buhat. Ang problema sa tao mao ni, wala say panahon sa pagpamalandong sa iyang mga nabuhat, pero kusog kay sang mamalandong sa mga buhat sa uban. Dili ni maayo nga batasan sa Kristohanon. Dili ni maayo nga batasan o kinaiya sa mga magtotoo mga kaigsuonan kos Ginoo. Matag usa ka nato kinahanglan mga kaigsuonan, do na tay pagpakisayod, do na tay pag-examine sa atong kaugalingon. Kinahanglan o tingkayon o sisahon kilatiso nato tong kaugalingon, matag karon og unya kung ang atong paggamit niini nakasentro ba ni sa pagpataas sa Dios. Nakasentro ba ni sa pagpahimaya sa Dios. Kay hinumduman nato mga kaigsuonan, aron dili mahimong kawang ang atong mga sakripisyo, kinahanglan na atay pagpamalandong. Before ta musuod sa buluhaton, kinahanglan ato ning utingkayon kung napahaom ba nis kawuton sa Dios. Pero dili ta dapat mabalaka. Kay ang giingon diha, sa panahon nga ang imong nabuhat, sulayan sa kalayo pero masunog, mawagtang ang reward. Pero wala magpasabot, maimperno ka. Kay kanang mauminsahe, para biya gyunas mga sulugoon. Ang tinuod nga mga sulugoon mga kaigsuonan, katong mga tao nga may talikod sa ilang kaugalingon. Pero katong mga tao nga magpatawag nga mo patuo silang kaugalingon sulugoon pero wala mo talikod sa ilahang kaugalingon, mga tao na silang mga hipokrito. Si Jesus pasultihon, mga taong buang-buang. Dili mga buang-buang. Nagpakabuang lang silang kaugalingon. Sa lain nga lungwahe, or sa lain nga mga mensahe, giunay ra nilag ilad ang ilang kaugalingon. Kung ikaw mo angkon kang sulugoon sa Dios, unya wala nimo didi ang imong kaugalingon. Wala nimo balibari ang imong kaugalingon. Gitagbaw nimo ang imong kaugalingon sa dili pamaagi sa Dios. Sa dili mensahe sa Dios. Mga kaigsuonan, ang imong mga buhat dili na mistil pang ipas sulayag kalayo. Kay ngano man, sa kasing-kasing gunahuna pa lang, nailhana ka sa Dios. Mao hinungdan ako magadasig kanimo. Nga kon giangkon nimo nga sulugoon, Kristohanon ka, dapat isintro na nimo ang imong kaugalingon ni Jesus. Mao ni mensahe nga gikinahanglan nimong makatunan, madunggan. So atong giklaro diha mga kaigsuonan nga ang basihanan mga buhat nga maayo, buhat nga dili maayo. Mao gyud nay giklaro mga kaigsuonan sa Biblia kung imo nang ato nang butangag bersikulo pertin daghana. Mga buhat nga maayo o dautan nga buhat. Ikaduhang Korinto kapitulo 5 bersikulo 10. Kanang kapitulo 14 sa kapitulo 14 sa libro sa Roma. Unya Mateo 16, diha pod sa Mateo 16. So diha makit-an mga kaigsuonan nga ang mensahe ang sentro sa mensahe ni Pablo, ang subject sa mensahe ni Pablo, mga magtotoo. Para ni sa mga magtotoo. Unya dunay gihisgutan kung kanus-a mahitabo ang paggantihanay
sa panahon sa human sa rapture o taliwala sa pagbalik ni Jesus. Rapture between pagbalik ni Jesus. Maunay mga panahon nga madawat sa tao ang ganti sumala sa ilang buhat. Unya, asa ni nga lugar? Didto sa langit. Dili na diha sa inyong simbahan. Kay basi gatuo ta nga mao ni ganti nakos ako ang mga buhat. Di pa na maoy ganti. Kay ang ganti mga igsuon, madawat lang na sa tao sa tuan na sa gingharian sa Ginoo. Unya, mga basihanan sa panahon sa pagganti, dili ang imong pagtuo. Dili sad ang imuhang kanang imuhang simbahan. Kundili mga buhat nimo sa imong pagsugod diha sa pagtrabaho sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo. Now unsa may makaingon tang basihanan sa ganti mga kaigsuonan, dili lang mga buhat, mga pinulungan. Mga pinulungan nato manubagta na sa Dios, mga buhat nato sa atong isigataw, sa atong kaugalingon ug diha sa katilingban o sa ato ang Dios manubagta na sa Ginoo. Oras mga kaigsuonan alas 9:35. Ako nagtuo nga doon na mo'y nakatunan nga mga mensahe. Si Armando Inglaterra, amen. Salamat sa mensahe sa Dios kanunay nagtudlo og nagpahinomdom sa tanang katawhan. Salamat sa Ginoo. Muhatag kog panahon sa pagbasa sa pipila nga mga ming hatod og mga mensahe. Maayong gabi, Pastor Gideon, request kog ampo akong kauban sa pagtuo diha kang Kristo nga karong 21, 2024 ang schedule sa iyang pag-opera nga dili unta madayon sa pag-opera kay nag-eskwela man siya og CMC Bible School. Ang iyang pangalan mao si Lorna San John. Ako ani siyang dadon sa mga pag-ampo. Okay, ato ning dadon sa mga pag-ampo mga kigsuonan, Sister Lorna. Si Lorna San John. Walang duda na kayo ay kalaban ni Kristo. Ginawang tiwali ni Satanas. Inasam ng Diyos na kayo'y madalas. Okay, si Sister Teresa, matod pa, maayong gabi, Pastor. Maayong gabi, isad ninyo diha. Yung mga sarili, wag ninyo Si Suli Acorda, ngutana ko, Pastor, ngano man ang uban nga religion mo ingon nga sila maoy gitukod. Mao nga sila radyod ang maluwas unsa pod imo ikasulti. Mahitungod ane, Pastor. Ang ako ikasulti ana, Suli, matag relihiyon gawas nun nga muangkon nga sila mo'y gitukod ni Jesus. Ang Iglesia ni Cristo, ang Sabadista, ang Katoliko, bisan kinsa mabaptis. Nya dili raman Katoliko ang unang simbahan. Kung imong lantawon pagkadaghan ang unang simbahan. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo, matag simbahan libre na nga moangkon. Pero ang Biblia nagpaila naman daan kinsa ang tinuod nga sakop ni Kristo. Kinsay simbahan nga tinuod nga gitukod ni Kristo. Dili naman na mistil pang kana bitang magkompetensyahanay, kana bitang magdebatihanay, makit-an man na sa gitawag binuhatan o sa pinulungan ang tinuod nga doktrina nga gikan sa atong Dios nga gilagawan. Si Anib Sirenio, yes, Pastor, tama jud ka kay ako jud giidolo si Evangelisto Jamie Iswagard. Tas karon kay natimbaya to siya. Murag na ulaw ko adanawa akong kaugalingon. Dili niyo na maayo. So kini mao mensahe para gyunis mga magtotoo sama nato. Salamat sa Ginoo. Mayong gabi, Pastor, dalaygon ang Dios sa tanang panahon. Salamat sa mga pulong nga imong i-share ni ining kagabi on watching from Bohol. Ikan Suli Acorda. Kanang mga tao nga moangkon nga sila'y mga tinukod ni Jesus, pasagdahan nato na
Gipasagdahan ramang gani na sa atong Ginoong Hesukristo ang mga Hudiyo nga nag-angkon nga sila'y tinuod nga mga katawhan sa Dios. Wa magani magtagad si Jesus, milikay siya ug mipalayo. Ang imong lantawon wala makiglantogi si Jesus mga kaigsuonan kay wala siya muani aron pakiglantogi bisan kita wa ta muanhi aron makigdebate. Wa may kapuslanan ug wa tay maani kay nganuman ang sangputanan sa debate garbura. Mao ginay tinuod nga imong makit-an sa kalibutan garbo lang. Si Raquel Lopez matod pa, good evening pastor, i-add ka. I-add friend ti ka aron makahibalo ko mao nga account imuhang gigamit kay daghan man kaayo mo gawas sa Gideon Candelario. Walay lain nga Gideon Candelario nga ang profile kaning ato ang recording studio. Kanang recording studio mo nay active nako nga account. Salamat kaayo. Unya dalaygon ang Dios magpanalangin si Susana Pablio maayong pagig-uban. O ato tas mga pag-ampo mga kaigsuonan atong pasalamatan ang Dios sa iyang pagkamaayo. Labis na isipin ang magiging destinasyon habang nagsasawalang bahala sa inyong mga ugalit paglabas. Mag-ampo ta mga kaigsuonan. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa mga pulong nga imong giklaro gitinaw ug among nasabtan ang mga mensahe sa imong alagad nga gikan usab kanimo ang mga pulong nga among nadunggan. Thank you so much Lord. Salamat o Dios nga imo kaming gitabangan sa pagtipig niini o paghinumdom niini o pagkinabuhi. Salamat o Dios sa buhing giya. Salamat o Dios sa imong mga pasidaan o pahimangnog pagtudlo sa among pag-alagad kanimo, sa among pagpamahulay. Salamat o Dios sa imong pag-uban. Salamat o Dios sa imong pagpanalangin. Dalaygon ka nga Dios nga among gilagaran nga sa tanang panahon kanunay kang matinud-anon. Salamat o Dios nga bisan pa sa akong makigsuonan nga naakaron sa naaroy pre-request Ginoo bisan pa si Lorna San John Ginoo among mga pag-ampo nga dili gyud nimo itugot nga maoperahan siya ma-okay ra gyud unsa may iyahang sakit, unsa may iyang problema. Salamat Lord nga imo siyang giayon intact na. I declare healing in the name of Jesus. Sa ngalan ni Jesus among gideklara amahan ang imong pag-ayo. Salamat o Dios imong pag-ayo ug amo kining gituohan. Dalaygon ka nga Dios nga magapanalangin bisan pa sa mga kaigsuonan nako nga naa karon sa panginahanglanon bisan pa sa ilang pagtrabaho, pagnegosyo ug sa ko mga kaigsuonan nga nagtuon nagpamalandong sa imong mga pulong. Salamat o Dios bisan pa sa amo ang mga kaigsuonan sa nagkalain nga mga tigumanan padayon kang nagatiman o Dios bisan pa sa among gobyerno ikaw ang Dios paday nagatiman og nangulo nagiya. Salamat o Dios sa imuhang walay hunong na pag-amuma. Dalaygon ka nga Dios nga nagatagbo sa tanang gikinahanglan sa tanang mga kasimbahanan bisan pa sa Shiny FM, bisan pa sa programang ang pulong mo kinabuhi ko. I declare blessing in Jesus name. Bisan pa sa tanang mga lakaw sa buluhaton. Salamat Lord sa imong pagtagbo. Salamat o Dios sa imuhang pag-atiman kanamong tanan bisan pa sa anniversary Ginoo nga imuhang gipasinati kanamo o Dios. Salamat o Dios nga ang tanan mapanalanginan. And thank you so much Lord sa imong pagkamaayo. Among isalig tugyan diha kanimo mong kinabuhi kay diha kanimo may kadaugan, kasiguruhan o kinabuhing way katapusan. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, sa imong pagkamatinud-anon, sa imong pagkamaluluyon, pagigugma kanamo, pagatiman kanamo. Amo kang gipasalamatan pasidunggan in Jesus name. Amen. Amen. Kini nyug soon Pastor Gideon moingon na usab sa ato ang programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good night sa tanan nga mga tagalangin. Matud pa ni Mark Joseph, sakto gyud pastor, paindi sanay ra og kaalam. Tagsa-tagsa ka relihiyon. Mao gyud. Okay, God bless, salamat kayo no. Natay nakatunan og ato ning ikinabuhi sa atong pagpuyos kalibutan. Ug ikaw ug ako sa Dios kita panalangin. God bless and good night. Ito yan ang tanan, lihatan nimo Isus among Ginoo. Hallelujah.
Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan, iha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo